signs of love, mga ilhanan diya sa gugma. Magamputa mga kaigsuonan. Labing gamhanan, balaan na mo nga Dios. Karon nga gabi Ginoo, samtang kami magatuon si mga pulong. Nagampo mi Ginoo Dios ang imong espiritu, ang imong paggiya among mabatnunan aron masabtan namo ang imong pulong ug mo kini maghatod kanamo sa pagalagad nga matinumanon. Gamita kami ninintak na kami ni Pastor Pamunag o palangin ni usab ang mga gamit nga gamit karon aron ma-broadcast kini nga mensahe. Itugyan na mo ning tanan, pasayloa kami sumunsala sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Karon nga gabi mga pinangga nga mga kaigsuonan, ang atong suhito ato kining giuluhan o God's signature of love. No, nag-ingon dinhi, every artist leaves a signature on their masterpiece. Every author signs their work. In the same way, God has left a signature of love on humanity, a sacred sign that reminds us who we are, who He is, and the relationship we're called to live in. That signature, Pastor Pamunag, is the Sabbath. It's not just a day, it's a declaration, a weekly reminder that we are not forgotten, not abandoned, and not defined by what we do, but by the one who made us. Today, we explore how the Sabbath is God's signature of love. Yes. Written into time, calling us back to rest, relationship, and identity in Him. So, this evening, ang atong bersikulo, makita na to din na sa Isaiah 58 verse 13 to 14. Nagaingon din na, if you call the Sabbath a delight, then you will find your joy in the Lord. Pastor Joy? Pagkanindot, gani, nag-ingon diya sa atong nga pagtuon, the Sabbath is a delight. It brings joy, it brings victory, it brings a deeper experience of God's love. Kalipay. Yung kalipay sa ato pa kung atong obserbaran ng adlaw nga igpapahulay, atong makuha ang tinud-anay nga kalipay. Amen. Tinud-anay nga kalipay. Og, kana, nag-ingon pag-iduridugang, nga maghatag na itong kadaugan nga sa tibuok simana, nahimo na to ang tanang mga butang pinagis gracias Ginoo, og mo hinungdan nga muduol ta niya aron kita magsilibrar sa kadaugan. Sa ato pa, Pastor Pamunag, the Sabbath is not just usa lang kabalaod. Kundili, love is just about duty. It is about delight. So God invites us, nag-invitar ang Ginoo nato Pastor Pamunag nga ato kining bantayan, ato kining eksperyensiyahon nga babati nato kung unsa ka importante ang adlaw nga ipapahulay nga gibuhat sa Ginoo alang kanatong tanan. Amen. Yun kay tumpak ug atong dungagan sa mga tulo ka mga prinsipyo karon nga gabi nga atong hagpaton gikan sa mga bersikulo nga atong napili karon nga gabi sa atong programa nga Love Speaks. Ang una nga point mga kaigsuonan nagaingon diri, signs of love. Mga ilhanan diya sa gugma. In Exodus chapter 31 verse 13, nagaingon, you must observe my Sabbath. This will be a sign between me and you for the generations to come, so you may know that I am the Lord who makes you holy. So the Sabbath is a sign of a covenant. Dili lang ni siya usa kapag pahulay lang. Usa ni katimailhan sa mga tao, mga igsoon sa iyang katawhan. Gani, Pastor Pamunag, sa ato nga pagtuon, gipasabot usab kini nga the Sabbath is one of the clearest signs of God's love for humanity in the Bible. Sa tubag ko, klaro, sa tubag ko magisgot ka og tinuod ka gugba nga gipadayag sa Ginoo, kining adlaw nga igpapahulay. Kanang adlaw nga klaro gyud nga mao gina siya ang gipadayag sa Ginoo nato nga stimaylan. Og siya nag-ingon pa din nga it is not just a command, but it is also a gift, a covenant, and a principle to rest, relationship, and remembrance. Kay kung magisgot manggug kag love, doon na jud nay relationship. Doon na jud relationship. Sa to pa, mabati na to ang relationship na to sa Ginoo kung aato ning sundon. Kung aato ning bation nga apil tani ning igpapahulay nga gihatag sa Ginoo. Amen. Og dili lang nga magsuod tag relasyon kaniya, kun dili kini nga relationship makahatag og kalipay sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. So naay mga kamatuoran nga gikinahanglan nato
hinumduman mga igsoon labi na gyud sa adlaw ipapahulay. Ang una nini nagingon, remember the Lord your God. In Exodus 20 verse 1 nagingon, be careful that you do not forget the Lord. Ang una ginato nga di ginato malimtan sa kinabuhi, Pastor Joy, og mga kaisunan kana yung ang Ginoo gyud. Pinaka-importante gina. Nga naman, kay kung malimot ta sa Ginoo mga kaisunan, mawala ta sa atong pagkinabuhi diya sa inadlaw-adlaw nato nga mga desisyon. Kay kung si Kristo naa sa atong kinabuhi, ang atong hunahuna sentro kanunay ang mga Dios nun nga mga butang. Kanang bag-ingon manggug ka diya sa Biblia nga remember, hinumduman, kini nagpasabot ga ato yung isentro ang Ginoo. Dili yun nato warag walay usa ka luna o porsyento or minuto or second nga wala ang Dios. Nga dili nato tagaan o pagtagad ang Ginoo. So kung maghiskot kag Sabbath, every time nga mubante ta sa adlaw ng papahulay mga kapaglaom, ato siya ginumduman kay tungod siya mo'y sentro sa imo ug sa akong kinabuhi. Yes, and what you remember will shape your life. Kung unsay mo na hinumduman kun so tinuod na Pastor Joy nga katong gingon nimo nga kung kanunay nato sa hinumduman, ang ato pong kinabuhi mahulma sama sa mga butang nga atong giunsaman gipamalandong. So if you remember God's love, you'll walk in peace. If you remember God's faithfulness, you'll walk in confidence. And if you forget, agoy malayo ta mga kaigsuunan dinha sa presensya sa Ginoo. Ang kanindot ay na mag-ingon kadiag remember, ang gipasabot sa Ginoo, kung ato siya hinumduman, sa imong pagpili, sa imong matagpanahon, sa imong pagkinabuhi, kung imo siyang hinumduman kanunay, paingod sa adlaw kay papahulay, ang imong kinabuhi, subay kanunay sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, naglakaw ka kauban sa Ginoo. Amen. Pastilan katumpak mga kaigsuunan, dungagan pa nato nagaingon diri, remember your Creator in the days of your youth. In Ecclesiastes 12 verse 1 nag-ingon og duga nga, don't wait to seek God, start now. Sabatan-on pa ka while your heart is tender. Kanang humok pa atong kasing-kasing, meaning keep God at the center of your decision, the center of your dreams, and the center of your direction, especially sa dihang batanon pata. Ikaw, Pastor Joy, ikaw magyud ang youth director. Nindot mo dyan mahinumduman taga batanon pata. Mo nag-ingon ni si King Solomon nga, remember, mintras batanon pata. Kay kung mag-ingon ka nga, unya ra ko mag-inumdum Pastor kanang tiguang na ko. Wala daghan kay panuhot, tinagad to nimo tong simbahan. No? Usahay, labi na kong baklayon, kapuyo na ka og baklay. Posible tingali, damay gwapog sakyanan karon. Pero moabot gani sa imo ang katapol mga kaigsunan, lison kayo Pastor nga mapasiguli ang imong gana sa pagsunod sa adlaw ng papahulay. Muna ingon si King Solomon, remember, mintras batanon pata. Busa isip ga inyong sulugon sa batanon, ako yung gidasig atong mga batanon. Nga dili nato sayangan ang panahon, mintras batanon pata, kanunay ta busunod or atong i-observe ang adlaw nga ipapahulay nga gihatag sa Ginoo. Kanang giingon mga kaigsuunan nga leftovers, kana bitaw mga salin, nga warag ang ato na lang ihatag nga panahon sa Ginoo, kana na lang salin. Dili di ay na siya maoy paghinumdum o paghatag og dako nga bili dinha sa adlaw nga ipapahulay sa Ginoo, kundili mintras batanon pata, dili kay salin-salin na lang sa tuig, kundili sa sinugdanan pa lang naa na tay gitawag og deep relationship with God, sama ni David, sama ni Joseph. Ang giganahan po nako ni nga term Pastor Pamunag nga in the days of youth, kana bang duna pagkay kusog, kanang napay kusog, na kay eagerness, na kay urag dili ka maluya, kay kung batanon ka Pastor Pamunag, bisa pagpila ka game. Ganito na tagtinis diri, murag bisag pila pa ka game, dasig pa kayo, lingkod pa kayo, di pa kayo maluya. Mauna ang ipasabot ni King Solomon nga sa matagan lang ipapahulay, malipay ta, di ta maluya. Di ta maluya. Unya og batanon pa ta nga nagbuhat, lapad tagagi. Og naa pa nato ang kusog og ang tanan mao nga nagingon diya si Ellen White nga ang motiwa sa buhat kinig yung mga batanon kay kon didto na stiguang naingon Solomon nga wa na kapoy ng lawas, daghan na kay arthritis mga kaigsunan og wa na nahot ang atong buhi ana. So nindot kaayo nga nag-ingon dinhi nga sa batanon pata atong sundon ang gisultis Ginoo ato siyang tuhuan kay nganuman kini maghatag natog maayong ugma, and the best future is the one where your Creator shapes your story when you are still young. Dili na kay sa panahon nga idara na ta mga kapaglaom busa
ang ikatulo nga ato hinumduman ang iyon diri Exodus 20 verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy. So God calls to remember the sacredness of the Sabbath. Nag-iyon, God calls us to remember sacred rhythms and rest in Him. Kining gitawag rhythm, Pastor Joy, kana bang urabag musika nga kada kuan ay kuros gyud naagyoy og kada week naagyoy Sabado naagyoy igpapahulay nga makarelax ang tawo, makahimo nga makaduol ta sa gitawag nato og sa atong magbubuhat mga kaigsunan. Kaning sa Exodo 20 bersikulo 8, pagingon sa Ginoo nga remember iyahang gipasabot ang iyang creation nga diin didto niya ni gitukod ang maong timailhan sa iya nga gugbang ngadto kang Adan ug kang iba. O kini usab nga remember, gipahinumduman sa takaron nga mao di ang gisulat sa Ginoo dito sa papan nga bato. Ngayon siya remember the Sabbath day. Kabahin kini sa 10 ka sugo. O kini usab nga remember, mausab ni ang gisulti sa Ginoo in the future nga dito sa bagong langit ug bagong yuta ang adlaw nga igpapahulay, maura gyapon Pastor Pamunag. Pastilan nga naman nga hinumduman ginato Pastor Joy kaniadto karon og sa walay katapusan ang adlaw nga ipapahulay tungod kay ang adlaw nga ipapahulay balaan o gawas nga balaan siya aduna gayoy gitawag nga kanang kasagrado sumala sa giingon ni Pastor Joy nga naay koneksyon labi na gyud sa pagtukod sa kalibutan, pagluwas sa Ginoo sa makatawhan og mao hinungdan mga kaigsunan nga pinaagi ni naay gitawag nato Pastor Joy og kontrast gamay aron masabtan nato ang pagkabalaan sa igpapahulay mga igsoon kining giingon diri sa Creation Week nga pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan ikaunom ka adlaw ang iyang gihimo iyang giminyo si Adan ngadto kang iba og sa ikapito mipahulay siya og niining istaduha duha ka buok ang nahimong balaan panahon diha sa pagbuhat sa kalibutan. Pastor Joy kaminyoon og ang ikaduha igpapahulay. Kay ang adlaw gipapahulay simbolo ni signature ni sa love. Ato pong gibati nga mausab ni ang panahon nga atong gihinumduman ang atong kaminyo diha sa Ginoo pinagi sa pagsulod sa adlaw nga igpapahulay. The same with sa pagminyo. Sa pagminyo nga gani kung ikaw do na kay asawa, do na kay bana, imo na gyud na. Di na ka pwede bantog lain. The same ka paagi na to sa adlaw ng ipapahulay, wala na lain nimong adlaw ng ipapahulay. Adlaw Sabado ra gina pa sa wa na gyud lain, di na ka pwedeng mupili kay ang Ginoo nagpili na daan nga mauning adlaw og kining magtiayon usab nga kining giminyo nga balaan pod sagrado pod mga kaigsuonan. Kini pod nga relationship mao ni siya ang nagpadanag nga kung kita pod mosulod sa ipapahulay ang atong gugma og tiniunay nga gitawag Pastor Joy og pagkasandurot managkauban na sa Ginoo. So aron masabtan nato unsa ka balaan ug unsay relasyon nato tali sa Ginoo kanato gipakita ta niya pinaagi sa kaminyoon. Okay. Gani Pastor Pamunag, kung imong gitagag importansya ang adlaw nga kaning kaminyoon, how much more ang adlaw nga ipapahulay nga mo'y simulo sa atong kaminyoon nato diya sa Ginoo nga atong hinumduman ang iya nga gugma pinagi sa adlaw nga ipapahulay. So God made time, the Sabbath, and relationship, the marriage, holy because both are foundation of love. The Sabbath invites us to rest in His love and marriage reflect His love in human relationship. Sa ato pa Pastor Joy, naa di ay common nga ground ang igpapahulay og ang kaminyoon og mao hinungdan nga makita nato diri kining duha giset aside sa Ginoo as holy. Balaan, nag-ingon ang Exodus 20 verse 8 nga, remember the Sabbath as holy. Ang Hebrews 13 verse 4 po nag-ingon po nga, ang marriage should be honored by all because it must be pure. It must be a holy thing. So, kining duha, nag-ingon diri, mao gyud ni nagpakita kanato ang gugma nga nagbugkos ni ining duha. Kung maghisgot ka og kaminyoon, gilahi ka. Gilahi ka kauban sa mga asawa nga wa na kay lain pang pangitaan pa. Kay gilahi naman mo, sanctified, gibalaan man mo. Gibalaan na. Kung maghisgot pug kag adlaw gipapahulay, gibalaan pug ka. Wa nay lain pud pangitaon nimo kay mao man yang gihatag sa Ginoo. Gilahi ka para sa adlaw gipapahulay. Gani mga kapaglaom, sultihan ko ikaw, kami dinhi ni Pastor Pamunag, sultihan mo namo nga ang adlaw nga ipapahulay, gihatag di sa Ginoo, gi-create ka sa Ginoo aron ikaw mo-observe sa adlaw nga ipapahulay. Amen, mga igsoon. O klaro yung kayong gi-explain ni Pastor Joy. Tanaw na to mga igsoon, nag-ingon diri nga ang Sabat o ang marriage naa sila'y gitawag og kadugtungan. Kay makita nimo mga igsoon nga pareha sila sagrado, ang Sabat sagrado,
ang Sabat gasa sa Ginoo sa tao aron iyatang mahimong katawhan og usa ni ka misteryo tungod kay kun musimba ta diha mga kaigsuonan kaniya mapuno ta mga kaigsuonan sa iyahang grasya bisag unsa ta ka makasasala Pastor Joy og ang kaminyo ni ana pod sagrado usa ka gasa sa tao og misteryoso kay saynan mo ba nang ang usa gihimong duha maupod sa atong pag-alagad sa Ginoo kung mga alagad ta niya sa ano ipapahulay mausa ta sa Ginoo sa adlaw nga ipapahulay kana bitaw malayo ta sa tong asawa pastor nya naguli na to pati didutang na to pagkakita no mo na every time nga mulakaw ta di ba kung mulakaw ta muadto ta sa lahi nga dapit kay donatay trabaho sa lahi nga lugar sa di nga ikaw mouli lami kay imong paminaw nga makita nimo ang adlaw imuhang pinangga nga asawa samot usab sa adlaw ipapahulay maupod unta na Pastor Joy ang atong bation pag coming na or moabot na ang ipapahulay. Dili kay mingo pa sa pamuna nga. Sabado na po. Kapuya po kaya ni ay. Sabado na po. Sabado na po. Kung dili kayo gaga, hay salamat. Sabado na gyud. Pasti na mga kaigsuonan, nindot kayo ang dugang nga pagpasantop na to, mahitungod sa adlay papahulay. Dili na to, yun na, si piyaton ang pagbantay ni anak kay maghatag na nato og delight, maghatag na to kalipay og excitement. Sa imong gingon, Pastor Joy. O gani, dinhi sa usa ka deeper pagid nga insight na giyon. The Sabbath is like a weekly love date between God and His people. Weekly love date dia Pastor Joy. Kana bitawng magdigdig bitaw ka. Bisa pag sa kalayo, bisa sa paggastoso, maningkamot mo gyud ka. Say murag bisag tinaguan imong kwarta makuha na gyud. Pugos og abli. Nya pagkahuman bisan og layo kayo, atog gyud ka nya. Nya basi kabalik-balik lang imong istorya niya sa iyang pagdate pero lipay man kay ka. Mao gyud. Makita lang kasi ang naong mawala na imong problema. So sato pa Pastor Pamuna pagabot sa adlaw pagpapahulay. Ingon na pud nga bisa magbalik-balik ang wali happy gyapon. Happy gyapon. Nagingon, a wedding is the beginning of daily covenant walk between two people with God at the center. Both point to the ultimate union. We await the marriage supper of the Lamb. Diyan sa Revelation 19:7-9 nga, pagbalik sa Ginoo, sama siya, Pastor Joy, nga siya ang banhunon o ang church mo iyang pangasahunon. Kita nga mga katawhan sa Ginoo, kana complete union forever mga kaigsuonan. Pagkanindot kayo. Kana bitong, kaila mo yung kasi mga asawa. Of course. Kaila po ko sa akong asawa. Ang atong asawa, kaila po dato. Sa ato pa, kining adlaw po nga Sabado tungod kay mo ni ang gilahita para niini, mosab ni ang ebidensya, Pastor Pamunag, nga ang Ginoo nakailan na to. Amen. O ang kita usab, ato pong nailhan ang Ginoo, tungod dining adlaw nga ipapulay, kanagong makigdate ka, kani makigtagbo ka sa imong asawa. Lami kay na yung pamati nga imo yung gitagaan og pagtagad. Samot pod ang adlaw nga ipapahulay, nga gitagaan na itong importansya. So kung gibos-buhos na to ang ato ang kaugalingon ngadto sa atong kadate, sama pod sa ipapahulay nga ato yung ihatag ang tanan kanang ug mahimo ang hurot tanan nga pagdaig. Ato nang dalon kaniya mga hinigugma mga kaigsuonan. So karon ato ta sa banag asawa, Pastor Joy. Nag-ingon diri, if you love your spouse, you need to remember his important dates. Kini mga babae, mga igsuon, di gini malimot sila og kana mga dates. Kini mga bana, Pastor Joy, malimot aning pizza. Natatarawa mga ato mga asawa dito, mga kaigsuon. Diba? Kanang adlaw sa kasal, di na nila malimtan. Kanang mga birthday, di na nila malimtan. Kanang ato ang gitawag og mga anniversaries. Di na nila malimtan, mga holidays. Unya, usahay, Pastor Joy, napag di nila malimtan. Katong tinaguan. Tinaguan nga panagtagbo, no? Pero ang ako nakita diri, Pastor Pamunag, nga kung atong hinumduman ang ato nga birthday, ang atong anniversary, dili na pwede nga usbon. Di na gyud mausap. Listen pa po kay Pastor Pamunag nga kung imong birthday August inon ka nga ay ibali lang nato ng Disyembre, Pastor Pamunag. Dili na siya pwede mga kaigsunan. Kaya ganuman, mao na siya ang gitakda sa imong pagkatao, mao na ang gitakda sa imong anniversary. Tinuod yun na. The same nga paagi sa adlaw, gipapawalay, dili ka pwede nga, ibali na to sa unang adlaw. Mao bitaw nga ningog remember kay, di man yun na mao, og di yun mao. Ang lisod po kay Pastor Pamunag, mayo na gino nga, sige, total, maor man pod. Ikaw na lang magbuot sa imong birthday. Ikaw na lang bahala kung sa pizza. Murag lisod po na mga igsoon. So ka mga pizza, importante kay na, mao nga nag-ingon din, if you love your wife, don't forget the dates because love remembers. Ako dungaga na. If you love your wife, ayaw usba ang date. Ayaw usba ang anniversary. Ayaw usba ang pizza. Kay kun usbo nimo magduda siya lahi kay mo ang kay basi naghatag nimo nga, happy anniversary. Happy anniversary. Di ba dito anniversary yun? Basig
Lahi na itong anniversary. Oh. Mao Pastor Joy og maupod sa adlaw nga ipapahulay kay nagingon diri, if you love God, you should remember. Also the day, kanang day of baptism nato, nga gideclare nato ang atong pagtuos Ginoo, day of calling nato or deliverance or anniversaries of healing, kanang atong mga breakthroughs kinabuhi, kanang mga pitsaha labi na gyud mga kaigsuonan, kanang adlaw ipapahulay og apil na Pastor Joy nga di na gyud nato pwede nga usbona. Usbon, sa to pa hinumduman gyud nato. Oh, hinumduman yun na nga mga Kada adlaw. kung nakahinumdum ta sa uban nga mga importante nga pizza. Importante nga butang nga angay nato nga hinumduman kanunay. Mga kaigsunan, ayaw yung kalimti ang usa ka adlaw nga giangkon sa Ginoo nga iya aron ikaw ug ako muadto sa adlaw nga ipapahulay. Pagkanindot kayo sa gisaysay ni Pastor Joy, mga kapaglaom, kini naghulagway ka nato nga ang adlaw ipapahulay hilabihan gayod ka importante ug dili gyud kinahanglan masipyat gyud ta sa pagbantay ni ining adlaw kay kining adlaw dako kaayog impact sa ato ang pagalagad sa Ginoo ug sa kalipay nato nga atong mabutanan mintras neta siyuta ug karon Pastor Joy ug mga kapaglaom adunay mga butang nga di gyud nato kalimtan nga gisulti sa Dios sa balaang kasulatan pareha ning nabiruan naging diri, you are loved deeply ang Ginoo grabe yung gugmas Ginoo nato. Nguni gihatag ni adlaw nga ipapahulay. Mao nga ihatang gi palangga gyud. Anya ikaduha, you are never alone. Wa ka na ginusara. Wa kita na ginusara. Sa ato pa, it's a worldwide nga panagiusa nga kung naapod ang Ginoo, dili ka nagisara sa adlaw ipapahulay tungod kay kining adlaw ipapahulay Pastor Pamunag, kung imong balikon sa kadiyot ang 10 Commandments, ang ikaupat ka sugo, ikaw na Ginoo sa unom ka adlaw magbuhat ka. Pero kaning kusa special yun. Para ni kanimo ug kanako sa ato pa, you are never alone tungod kay imong gituman ang gisulti sa Ginoo nga makigdugtong kaniya sa adlaw nga ipapahulay. Mao gyud na importante igsoon nga pakigdugtong niya o niya dugang pa yun never will I leave you. Sa Hebrews 13 verse 5 nga you are forgiven and free og dili ka biyaan sa atong Ginoo. Mao nga sa adlaw ipapahulay Pastor Joy, kanunay gyud ang Ginoo makig-uban nato once a week nga kanang as a church, as a congregation, although siya nag-uban nato Domingo, padulong sa Biyernes, but ato gyud nakita nga during that day special na kaya ginang gi-intend para sa ato. Gani, iyon di Pastor Pamunag sa letter D. You have a purpose, for we are God's handwork, created in Christ Jesus to do good works. Gani pa sa ako ni hinumduman ba ang yawa magud ning kamot siya nga iyang i-destroy kining Sabbath. Apil ang kami niyon. Apil ang kami niyon. Unsa iyang gibuhat man kaigsunan? Iyang gibutang ka ng sa kaaway ka ng theory sa evolution. Nga ang tao gikan sa unggoy. Anya musugot ka tana. Dili ko musugot ana ay. Samot ako. Gikan ka sa unggoy. Unya ang kamilagro pag Pastor Pamunag nga ang tao gikan sa unggoy, gipasabot usab kini nga theory nga namugna ang kalibutan million years ago. Pastilan. Billion years ago. Kung ato ng tuhuan mga kaigsunan, maunay gibutang diya sa yawa nga maguba ang adlaw nga igpapahulay. Mauna nga sa diha nga dunay adlaw nga ipapahulay, nagpahinumdum kanimo nga nakay katuyuan nga ikaw gibuhat sa Ginoo sa creation. Amen. Kay sa diha nga gibuhat sa Ginoo sa creation, imog yung sundon ang pagbantay sa pag-observe sa adlaw nga ipapahulay. Amen. Pagkanindot mga kapaglaom, dungagan pag ginako nagingon diri nga ang pagbantay sa adlaw ipapahulay maayo kay nang butanga nga buhaton. Maayo mga igsoon, sumala sa Ephesians 2 verse 10 unya dugang pa sa diri nagingon your pain your pain is not wasted. Kaya nag-iyon ang Romans 8:28. And we know that all things God works for the good of those who love Him. Pagkanindot day kayo. Pagkanindot pag yun, Pastor Pamunag, kay nag-iyon diha, you are being transformed. Sa ato pa, ma-revive ka, mausab ka, sa imong kakapoy sa unong kadlaw. Sugom ka sa Ginoo ko trabaho. Pag-abot sa adlaw ang igpapulay, mura kag ma-recharge. Mura kag tagaag energy nga mo kakaya na pug ka sa pagbuhat sa unom na sab kaadlaw nga imong pagabuhaton. Pagkanindot kayo. Ma-transform, mausap ta. Naarabay panghuna-huna usay Pastor Joy nga di ta mo simba kay dako na kay tagsala. Or anapoy iban maingon nga nimbata kay yawat na lang makuha na tong sala. So ako nakita nga mura og kana mga kaigsuonan nga panghuna-una urag ato nang wadon ang gwapo gyud musimba ta atong bantayan kay mausab ta ginahinay dili kay mag-usab ta daw sa ta magsimba or naghunahuna ta mga igsoon nga makausab nato ning ipapahulay pinaagi ra man gyud sa gahom sa Ginoo pero when we come to Sabbath and met Jesus Christ in that day
God will help us nga maingon ri matransform ta. Ug ika-7 nag-ingon ri, your home is in heaven. Ya, sa langit ra ba, Pastor Joy, sa Philippians 3:20 nag-ingon, but our citizenship is in heaven, and we are eagerly await a Savior from there. Ang atong kanang puluyanan, Pastor Joy, Sabado gyud, tuwag dito gasimba kay karong panahon na bitaw igsoon, the only country nga nagsimba sa adlaw nga Sabado sa igpapahulay kana rin yung Israel. Nyaha man na tao ang Ginoo. Israel bisag pagway Bible. Klaro kayo nga nagsimba gyud og adlaw ipapahulay ang Ginoo kay wa may lain, wa man dagan kay nagsimbag adlaw Biyernes, dagan kay nagsimbag adlaw Domingo. Pero ang pangutana, asa man na tao ang Ginoo? Sa Israel, unsay adlaw nga tigsimba? Sabado. Grabe, Pastor Joy. Sa ato pare Pastor Pamunag. Orag di na malalis. Dili mausab. Dili gyud mausab. Dili ka makaingon nga adlaw ipapahulay unang adlaw. Di gyud kay bisan ang Israel nga dito nagsugod ay papahulay man. Samot ta karon Pastor Pamunag. O samot ta karon ugma Biyernes Santo. Biyernes Santo. No, pagka Sabado. Sabado. O pagka Domingo. Domingo na banhaw. Wa kung ang adlaw nga unang adlaw Pastor Pamunag mo ikapito pa. Dapat Lunes unta na banhaw. Mao bitaw nga nag-ingon diri, remember the Sabbath kay usahay magud masipyat ta pagpili sa adlaw nga nakapili naman tang Ginoo. Masipyat ta nga sa adlaw nga atong gitudlo sama sa ingon ni ganihan ni Pastor Joy nga di na pwedeng usbon unta ang birthday, di na unta usbon ang special day. Pero usahay naay mga butang mga kaigsuonan nga mahitabo sama ingon ni ana. Pastor Joy, og mga kaigsuonan naapoy mga butang nga kinahanglan ato na pong kalimtan sa kinabuhi. Kaya nag-ingon ng Ginoo ganiha, remember, naapoy mga butang nga limtan nato. Number 1, your past sins. Kanang sala man nato, Pastor Joy. Ipasaylo naman si Ginoo. Ipasaylo na. Aron dili na maghasol nimo. Gani ingon dia nga what others have done to you. Di na nabalik-balikon. Di na nato nabalik-balikon. Kay karong imo pa nang hinumduman mo na hinungdan nga di na nung kamalangit kay maglagot naman kagyapon. Og magsigita na hinumdum murag walay visa or walay visa ang pagpasaylo sa Ginoo. Pasaylo sa Ginoo. Unya usay bisag nag-Santa Cena na mahinumduman gyapon kay wala ba ma-erase mo na naghuna-una nga kamurag wa pagid nako wa panalimtan kay naa pa ang ebidensya pero nag-ingon rin sa katulo Pastor Joy, the failures that don't define you. Kana mo'y grabe gid kayo. Sa to pag mag Santa Cena, pag-ingon pagpagaypasaylo, wala limtan na to. Limtan na unta. Balag na pang sakit. Wa man tay lain na example kita lamang duha pod base unya maglahi ang huna-huna pero ato nakita mga kaigsuonan nga once we ask forgiveness ang Ginoo magpasaylo na to. Kalimtan na dahil nato ng mga sala. Unsay gibuhat sa uban nato nga masakita, kalimtan na nato. Kaya og sige tagdala-dala, wa pa ta kamubuon na Pastor Joy. Piti bugata. Bugato niya, makadaot po na sa itong mga desisyon. Ang mahitabo pa na di po katulog dali. Posible na. Sim ka gunahon na. Sa ato pa, nag-ingon diya, kung atong ginahon naman, adlang ipapahulay, kining mga butanga mo yung nga itong kalimtan. Kana, mga igsoon. Di na yun ang sa atong kaugalingon nga mga sipyat na to. Kay di man po na maayo nga ato nang balik-balikon kay mga sipyat na ta. But we have the chance to kining change mga kaigsuonan sa atong opportunity. So, sunod mga kaigsuonan, ganiha mo itong gingon, signs of love. Karon mga kaigsuonan, mo ato tas number 2. Rest. Invitation to joy. Warag imo hagid terming ngalan ning mabutang halos kada gabi nagyud akong ngalan. Ang gugma ug ang joy kanunay na gyud kami. Dapat to dato palms and joy. Pero sige lang, Mateo 11:28-30. Nag-ingon ang Ginoo, come to me all who are weary and burdened, and I will give you rest. Pagkanindot. Kana magong finding soul depressed in Jesus in the midst of life's weariness. Pagkanindot kayo. Di gyud lalim ang kinabuhi. Og wala gyud igpapahulay nga mo pahulay ta pagkalisod. Piti kapuya. Og walay gabi nga mo pahulay ta. Hurot na, dali kita magdugay. Mura tag cellphone nga wa ma-charge. Unya mahurot na ang battery, ma-drain na. Wala na tay mahimo pa kay layo na kaayo ang kanang gitawag. Wala tay charge. Naku inunan Pastor Panguna kada bitaon-taon di magpahulay. Init kay ko. Mao ba? Kung init kay gulo jud kanang bilar kay ka din na magsungot-sungot nimo, ay dali kay sukol. Pero nakapahulay ka, dali ka kapailog. Tinuod na. Sa ato pa sa imong spiritual life, kung dili ka mo bantay sa adlaw ipapahulay, ang imong spiritual gubot. Sa puton kay spiritual. O niya, maapektahan na pong physical. Physical. O daghan na maapektahan na sa mga amiga, social, maapektahan na po kay, di naman taganahan mo pahiyong Pastor Joy. Pero nakasimba ganita, nakaadto ganita sa simbahan, pagkanindot kay nga tanan niya makapahulay ta usa ka adlaw. Malipay ta Pastor Joy nga atong pahulay usag yun kadlaw. Usag yun kadlaw, dili kay isang oras. Tunga lang, usang oras. Okay, usang adlaw pagkanindot. Mao man gingon sa Ginoo. Usang adlaw nga ang atong
suod nga lesson sa Ginoo mas malikon pa jud Pastor Pamunag. Amen. Kay usang adlaw god mga kaigsunan. Unom ka adlaw ato, pero ang adlaw nga ikapito, mga kaigsunan para na sa Ginoo. Nag-ingon sa Mark 2:27, the Sabbath for man. Then he said to them, the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. It is man for the Sabbath. Mo giingon diri mga igsoon nga para ni sa tao gibuhat, Pastor Joy. Gani kung imong hubaron sa binisaya sa usa ka nabasahan ko Pastor Pamunag, nga ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa kaayuhan Sa tao. sa tawo. Dili gyud sa kaproblema. Dili sa Ginoo, sa uban pa. Kundi kaayuhan para sa tawo. Nga makig-uban diha sa Ginoo. Kay mga igsoon, bisan gani ang Ginoo mipahulay. Gisan ang Ginoo gani iyang gibalaan ang adlaw nga igpapahulay unya iya pagyud ning gi-bless no iyang gipanalanginan og nag-ingon diri the Sabbath is not a burden but a gift given out of God's love for our wholeness. Ato pa pag-abot sa adlaw pahulay dili kay magbugot ka. Burden nga sa padto naman pod. Kun dili it's a gift. Kano bitong tagaan ka gift nga ma-surprise ka Pastor Pamunag? Happy kay ka. Labi na ko nang naghatag nimo ang imong pilanggang asawa. Amen. Bisag usa pa na kasimple nga gift, happy kay ka. The more ang adlaw nga ipapahulay nga kining adlaw nga ipapahulay, gift ni sa Ginoo alang sa iya nga mga tawo, mga kaigsunan. Kanang gasa Pastor Joy kana usa na kanindot nga butang. Og makaayo na siya para kanimo og kanako. Mao na nga gibuhat niya ang ipapahulay para nato aron manindot ang atong kinabuhi na atay kapahulayan, na atay dugang nga kanang kusog nga makbatunan nato niya. Karon, naay mga tao nga naa sila sa mga problema nag-ingon diri, if you imagine someone drowning in the ocean, they don't need instruction, they need a rescuer. Jesus is the lifeboat for the sinking soul. Meaning, wa gilaing buhato na to na ay problema hilabihan wala tang nabundakan og kanang langit wurag wa na tay paglao mga kaigsunan. The only thing we start to live again and giving God the Sabbath importance kaysa diha musimba ta Pastor Joy bisag usahay bitaw tay kwarta na nya napatay problema usahay ang atong family na apay kagubot. Pero makasimba ta mga kaigsunan, pasti lang ninduta gyud. Ang kanindot magud pod ana Pastor Pamunag, dili lang nga makigdugtong ta sa Ginoo. Makita po nato ang atong mga amigo, atong mga kaila nga ma-fellowship ta diya sa adlaw ipapuloy diya sa simbahan. Sa to pa kung doon kay mga problema, na kay mga Matambangan ka. Bugat ka gihambin nimo, pagduol nimo, naay mo comfort nimo. Naay mo tabang nimo, naay mo dasing nimo. Mao ni ang gipasabot diya usab diya Pastor Pamunag. Yeah, mao nga dugang pa in the storm, a ship finds peace not by escaping the waves but by dropping anchor. Jesus is our anchor. God will give us rest. Pagkanindot buot ipasabot so sa ato pa ang adlaw igpapahulay murag giangkla sa Ginoo aron ikaw makabaton og kalinaw. Kalipay sa imong pagpangalagad. Amen. So, nining adlawa, ang Dios mipahulay o kini nga pattern, kay gikan pattern man gyud siya mga igsoon, para ni siya nga ang tao gayod makabaton ni ining gasa sa pagpahulay. Renewal, nag-ingon rin, the Sabbath rest is a gift from God, designed not just for physical recovery, but for spiritual renewal. Delight, relationship with Him. It's full of love because it draws us closer to the heart of a loving God who cares deeply for our well-being. Kini ding ipapahulay, Pastor Joy, dahagdala? Dagdala. Gani, Pastor Pamunag, nag-ingon sa Genesis 2, verse 2 to 3. Gipasabot diha nga ang adlaw nga kapito, dunay tulo ka mga dagkong butang nga gibuhat ang Ginoo diha. Nga wala niya gibuhat, gikan sa unang hadlaw, paingon sa unom ka adlaw. Ngayon siya iyang gipahulayan, iyang gipanalanginan, o iyang gibalaan. Wala kay mabasa din sa Biblia, Pastor Pamunag, nga ang unang adlaw, paingon sa unom ka adlaw, iyang gipahulay, iyang gipanalanginan, o iyang gibalaan. Kinirag yun ang adlaw nga ikapito. Ay papahulay. Mao nga niining adlaw, ang Dios mi pahulay o kita usab, nag-ingon usab diri, we should also rest in Christ. In Hebrews 4:9-10, there remains then the Sabbath rest for the people of God. For anyone who enters God's rest also rests from their works, just as God did from His. Ang kanindot ang Pastor Pamunag kay rewarding ning adlaw ipapahulay tungod kay Jesus is our true Sabbath rest.
Resting in brings spiritual peace, freedom from striving, and grace. Pagkanindot kayo. Freedom from striving. Pagka di lalim ang kalibutan gyud, ingon ana biag gyud, pero si Jesus nag-ingon siya, come to me og muduol ta niya labi na gyud sa ano ipapahulay, God will give us freedom. Kagawasan Pastor Joy. O naatay problema, makagawas ta nila. Ang Dios magtabang na to, naatay libugan, simba lang yun ta, dili dahi maayo po nga, og naatay problema, di nata mo simba, naatay dako kayong kalibog, di nata mo simba. Labi na og na kay kalagot, simba juga kay maulian mo ka. Maulian ka, yawat na lang makadungog ka. Makadungog binsay nga istoryahan ka sa gawali. Pastilan mga kaigsunan. O dugang pa igsoon, diha, nagdugang pa, nag-ingon siya, Sabbath is not about restrictions, it is about relationship. Not about stopping work, but about starting worship. It's love in the rhythm. Sa ato pa rin, Pastor Pamunag, choosing to keep Sabbath is Christ is choosing to trust Him over our own efforts. Sa ato pa, ato siyang gipili yun. Pili yun na to siya. Gipili yun na to siya. Dili sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot, kundi tungod sa Ginoo nga siya mo'y nagbuhat kanimo, nga ikaw musunod lang sa pagbantay sa adlong ipapahulay. Mga kaigsunan, gabi yun, no? Ang Sabat, mauna siyang signs of love sa Ginoo para nato. Ang Sabat, mauna siya maghatag na to rest, gikan sa atong burden ini kalibutan, o ikatulo. Ang Sabat, mao ang pag-restore sa identity sa iyang makatawan. Deuteronomy 5:15, naging remember that you were slaves in Egypt, and that the Lord your God brought you out. Therefore, the Lord your God has commanded you to observe the Sabbath. It's not just about rest. It's about redemption. Kana, rescue. Giredeem ka. Mura ba og silbi baga, diha ka sa problema, diha ka sa kangit-git, gihulbot ka sa Ginoo. Grabe na po nga term, no? Karang gihulbot. Gihulbot ka sa Ginoo. Gibalhin ka. Gibalhin ka. Mao na ngay rason nga nay adlong ipapahulay. Pagkanindot sa adlong ipapahulay, Pastor Joy, ang atong kinabuhi nga lisod kay gibalhin ta sa arang-arang uhiyahay. Tinuod yun na mga kapaglaom, no, kay di ginato na malalis nga, daghan yun nga nagsunod ni ini, Pastor Joy, nga nakaingon yun nga maayo ang ilang kinabuhi, no? Nagdugang parang yung by resting, mga kaisonan, you are not what you produce, but you are God's beloved creation. So meaning, kung diha ta mga kaisonan mo pahulay, ang Dios makaigsunan, gi-restore niya, ginahinay ang atong identity. Mura gipahinumduman po ta, Pastor Pamunang, nga giredeem ta sa Ginoo. Amen. Giluwas ta sa Ginoo. Gani yun din, reminder of our relationship. Nagpahinumdum ni. Nga doon na tayo suod ga relasyon sa Ginoo. Gani nag-ingon siya diya, the Sabbath is a sign of covenant, not just a day off. It's a weekly love letter from God reminding us that you are mine. Pastilan to kanindot kayo. Mao na atong identity. Sa ato ba Pastor Pamunag, ang kadlong Sabado, identity na to na sa Ginoo ug sa ato. Nga, mao ni, ikaw ni, gipili ka, gikuha ka sa Ginoo, mo nang musunod ka sa adlong ipapahulay. O daw, ang Dios gusto nga, you are mine and I want you with me and I want to be in your life as well. Kanang atong kinabuhi bitaw nga labian ka busy gyud. Gusto ang Dios nga makigsalo nato sa tong kinabuhi nga naa siya atong mahinumduman mga kaigsunan. Og dili ta magdugay kay wala naman ta igong panahon mga igsoon. Nag-ingon diha Pastor Pamunag, keeping the Sabbath as an act of loving Christ is a beautiful and deep truth. It's not just about following a rule, it's about responding in love to the one who first loved us. Pabitaw, nag-ingon siya sa John 14 verse 15, if you love me, keep my commandments. Busa mga kapaglaom, love speaks, and God's signature of love is Sabbath. Mga kapaglaom, mula na tayo igong panahon, ini nga gabi, og ako mong dadon ngadto sa usa ka pag-ampo, mag-ampo kita, amahan nga balaan. Salamat kayo Ginoo, nga niining taknaa sa kagabion. Imong gidala kanamo unsa gayod kasagrado ang adlaw nga ipapahulay. Kini usa ka timaan alang sa gugma nimo sa imong katawhan. O kung kami usab mo bantay niini o muduol kanimo uban ining kapahulayan nga imong gitanyag, kami usab o Dios imong mailhan nga kami imong katawhan. Kaya doon na kay tumong, dili kami mabugatan sa among mga problema sa kalibutan kung kami mosunod niini nga mga igpapahulay. Og ikaw gayod nagsaad nga imong i-redeem, i-restore, i-rescue nimo ang nagkawala nga mga kalag nga pinaagi gayod sa pagbantay niini. Mapasiguli kami diha sa mga tubangan o kaming tanan andam
niya ang pagdawat sa panalangin nga bugos gayod. Ginoo, among gusto nga piliun karon ang adlaw nga imong napili na. Mao gayud ang ipapahulay ug among gihinaot nga kining pagbantay namo as an expression of our love diha sa imuhang gugma o grasya. Among mabatnan Ginoo ang gahom sa espiritu nga kaming tanan mahimong mapanalanginan pinaagi niini nga gugma. Salamat nga imong gidungog mo pag-ampo, magapanalangin ka sa tibuok kalibutan kini akong gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, dili ta magdugay hangtod sunod gabi balik gyapon ta dinhi sa atong programa Love Speaks.